sa SED Marketing Incorporated. Bueno, panghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bagdok. Higalaan, atong magtatampo si Bagdok. Kini ka problema bahin ni sa kabuang sa among silingan. Nga tungod sa kabuang niya, ako na hinuoy na pasinginan. O kung nga no, ingon mo gud ani mga hinahitabo. Take the ribbon from your hair. Amigo sa pre! And tomorrow, tomorrow, Amigo sa pre! Prito ko, inani ka niya, pres. Ako yung ganina. Kanta mo diri, oy. Amigo sa pre! Pero dali, sa pamigo, nakapiko. Dali, sold ka na, pre. Pre, wala. Lama, pre. Pre, nanak ko sodo. Okay na? Nanak ko din. Nya usaban. Ha? Oh. Tay porbida, biliba ginako ni mo. Mayo kay kanta. Kung makadungog ko sa imo habang mga pabugnaw ko ng pugnaw ko ni mong tingog. Yesterday lang ka. Sabi ito mayo ay. Di gyud ko kumata. Ha? Ano di, pre? Matulog na ka? Katungog ko pre oy. Pero tungod sa pugnaw sa imong tingog, kamata lagi ko. Tungod man kayo. Tarog na, pre. Lagi. Tinuod na buong na akong tingo, pre. Bugnaw pa satmil ko eh. Ha? Nahak mo ka, pre. Porbida. Nya usaban, di ano mo gyud ka. Abi nimo pre, kanina na taon kong kaimnon noon pero dili kong ganahan mo inom, ako rang usa taon. Masindot yun ang duna kay kauban, di ba? Nga ikasulti-sulti nimo, labi na daghan mo. Oh. Birkol! Mag-inom to, pre. Oo, sa taon, bida, porbida. Oh, mag-inom ta? Unsa na una nimo? Unsa man? Unsa inom na to? Ano? No. No, man. Oh. Tao ta. Tawag ko ng... Oh. Tawag ko na to pre kalot, unsa man? May papre. Naara pa to sila, ang tilingaw ron, unsay hunahuna nimo. Ikaw Oh, limo ko. pinalitag. Tawag ko na isa. Umayo ka, tuon mo, pre. Mas maayo para daghan ta. Ah, sige. Ito na ko. Sige, ito, pre. Sige. Magunsa mo, Bagdo? Mag-inom, miday. Isa may kauban mo? Ay, sa lagos pare takoy o pare kanot. Eh, mo palabig inom, ha? Ah, dili lagi tayo. Usara ka botilya mong limit. Usa ra ka botilya. Usara ka botilya. Unya ni kahulot sa ka botilya, wa nay limit. Ha? Ora no. Nisip yung kanahang dako. Bantay bitog dunay magmaoy ninyo diha ha. Nagani magmaoy timan igyud. Ihug nako dito sa bakilid sa may lunangan sa Kabaw. Unsa to, pre? Alagi pre, alagi. Abi ninyo pre. Ano ba napatring ba? Pitra ba? Basti lang pagka way buta na. Way butaw ng bayana taon-taon. Ano ko to nakaingon man ka ano, pre? Gipasuroy siyang mama, sagingan nga, sagingan ka bang saging tinuhog. Taro to niya, pre. Kada bang barbecue? Oh, unya. Ano man ka? Ako gutong gimidahan. Ako gingnan ba nga? Day, usaw na imong baligya. Ingon din siya, saging noy. Ingon ko, usaw na saging ha. Di ay pinaypay, di ay tinuhog noy. Usaw may imo. Ingon ko, pila mo na. Ingon din siya, tag G's noy. Kanang pinaypay, pila mo na. Ingon siya, G's gyapon noy. Ingon ko, di madag, tulo 30 day. Ha? Ingon siya, adi man danoy ay. Mahal kay saging ron, kapoy kay glukdo. Oh, unya, pre. Akong gingan nga, pakyaw na ako, day be. Ingon din siya, nasa mot, wala ko isuroy. Ha? What sa ito? Karaan sa. Mao, gamit rin magyapon. Karaan. Habis kanot ay, sige mo nito tuwa, dis kanotot. Oh, may istorya ta naman na. Ha? Huwag natugal, natuwan mo kaniha. Kato kong lolo, pre. Kani adto kung mag kakita gani tog away. Kuya, gito eh. Kay ang kontra, uli lagi na yun. Yeah, words good. Kuya, ako rin mo lolo, pre. Astig day kayo to. Grabe to. Way makasuko na to akong lolo, pre. Basta ang kontra lagi, uli lagi. Ha? Manong uli ba dayon? Kaya wala naman siguro tahon. Kay misutoy naman sigdagan akong lolo. Ha? What sa ito? Di ahak Katawa ta pre! Ahak mga pre. Lagi, isabi ko tahon niya. Nga wala siya kontra. Namisibat naman akong lolo. Hindi, uli lang sa siya. Mapakakido. Lagi. Uhay! Ay, pero sultihan na mo, ha? Kanang imululo, pre. Ano mo lolo? Ngayon ka na bilid na akong lula. Mo lula sa pre. Bida. Kapag kanot lolo niya imo. Bida, lulay mo pre! Di ka na sila love team sa una? Tingnan mo mo lula pre ha? Bagdok ha? Luoy kayo to kung lula tao. Ha? Anong taong luoy mo pre? Yati liluan drama maningin mo pre.
tami, komedi mo, drama yung mixturan. Dili pre. Ang tinuod ng istorya pre. Mao'y sakit tayo. Ano naman? Kato kong lula sa mong dapit. Oh. Itamay ito sa mga tao pre. Palayason ko to sa mga dapit ko. Ano naman, pre? Kay kadto nga mataw sa amo nagtuo mo sila nga ungo tong lula nako. Ano to? Kadungo mo na okay, kanya, pre. Patakon ko. Salbayas lagi nila pre. Nakaangko sila paghingilan sa tao, gumikan lang sa ilang pasangil nga ungo ang lula. Kanya, pre. Nakahila ko pre oy. Di lalim ng nun ka na sa mga tao. Uja, pre! Haluoy ko sa lula pre. Mailanin mo sa iyang mga mata ang kasuko o kay ubos. Nagluha ang iyang mata nga namuha. Udin! Unya, ang kusang kikakos. Ibaw ko kung sa sulti sa akong lula, pre. Ano sa ban, pre? Lagot kay sa pre. Ha? Karon. Pagkadungog at ni siyang gisulti tungod sa kalagot, Ano, pre? ingon siya ay, aglagot gani ko ni mga tawhana. Oh. Pamalbalon ko gini sila ba? Ha? Kanya, pagkahuman, pre. Kuman, pre? Awa na. Lupad na. Wah. Kagatawan na ilam na! Pindot! Recorded by X Thunder Gaming. Wah. Wah. Binuang mo yung mga pre. Drama-drama ipik kaya. Puro day. Sabi ni mo, pre, hilakon kay ko numinaw. Wagon gagawas din akong tingog. So, di katawa ko. Hilakon kay ko. Hilakon kay ko, pre. Hindot kaya istorya, pre. Ah, Hindot na, pero Lagi pre, tinuto ko sulti na. kinalasan. Lagi. Ungo di ginay mong lola, pre. Oo, kayo lupad man. Di ko, balbalo na sila. Ako man, lupad na. Tinuo lagi. Sige nga mong tuo. Sakto na ko sulti na. Hindi mong tuo. Tinuo na kong sulti niya. Hoy! Oy, Kung nangahubog na mo ba, pamahuway na mo. waka man. Maoy mo ha. Karon nagkatawa-katawa pa mo diha. Sunod magsirukbagay na mo. Waka lagi. Di naman tabo na yun kay ang mga butaan kayo. Kaya yung dua butaan mo kayo. Hadlo ko na kung magkulatahan ako. Ay, Misyo. Nita! Nita! Oh, nay. Bilakaw ba mo ito sila eh? Nga numeron ta? Wa mo kakita sa kong pante? Ha? Wa naman ko diri sa kong gihayhayan, God. Oh, basi gitangag sa iring. Ha? Anong tangagod man to? Ay, naibaw na ka sa mga iring na eh. Ha? Hilig mga baho. Ay, Mga bako ba? sa pagtuon mo sa kong pante, baho? Midya na ito. Midyas ba gani? Tawa, tangagon ba gani? How? Midyas? Midyas ni mo. Tangagon ko to kay baho man kay tong patay. Asa das Nita? Basig ang gigamit akong pante ba? Ha? Ano din eh? Ingon ni anak mo duwa eh. Mag-exchange gift pa din mo. Stin sa mong mata. Basig na nasipya to kuha ba? Ang akong pante mo iyang nakuha. Oh. Asa ba na siya? Nita! Nita! Nay! Nanay. Nga nanay! Oy, nakakita ka sa kong pante? Wa man! Ngano di ay? Ay, wa naman ko diri akong pante nga gihay-hay. Ida, upay doha to kabuok, wag tang pagyug-usa. Nay, atahin na lang nay. Napamay sa ako niya sa harina nay, katabang universal. Gabagay, hindi. Hanggang snaong nimo. Hoy, kuan, Lita, badlungan ning bana nimo ha, nga way buot. Ha? Gahalhalag na. Ikaw ba? Sumugan ti kas tanan uy. Ibaw gina siyang tiguang nga nas nanay dali na kanan sa putwan. Ay, kumidgar ko tuwang kugod. Pero asam din yung panty day. Ha? Pasig, patakal pa na siya gubo ang iyang panty. Kanya itangag sa iring. Ha? Ilang haay hanggaw bes na imong tangago si ring. Palitin na lang ito bago panty dito be. Palitin na lang ito limakbuk. Bago pa lang gani nagyaw-yaw si nanay nga nawa ang iyang panty. Karon sinitar sa anawad-an o panty. Kinsa man tay manghilabot ani akong panty uy. Ay, naagihilab tanon kay din hida. Ay. Tarong ni mo sunod yan ha? Kita rin yung totoo rin itbay. Sibot mo yung pasabot. Usa na to, ngawat panty. Ningon di ko nga ikaw. Unya, kinsa man ibot mo yung pasabot. Ang kita rin tuna din eh. Oh, bossig sinanay ni mo. May bawas o kuha sa imong panty. Oh, ano may bawas man? Ako din nagkuha siyang panty di ay. Gipalitan gyud ako siyang panty, mangawat ano ko panty. Oh, tuon no? Doon na kahit kawatan o panty din sa ato.
Naglibog niyo kung tinuod ang ikawat ang panting o nawa ba lang ka o nabutang bara sa basura o unsa. Pero wa kayo nakatag di og gibugaton. Wala ko tagay bili. Ay, sarap ko tang pero sa dihang niagi nga mong silingan. Sa Lagi bagdok, ang silingan natong mga babae gipangkawat pud ilang panty nga gihay-hay. Murag naa gikawatan sa tong lugar bagdok, kawatan kay panty. bida sad. Usang niya ng panty. Nga barato naman na. Umupalit na ni siya kiya. Naambot lang, may mga ako'y lang gawat. Oh, kung tinsa mo ito ganay na. Malintiag siya na ako. Unsa nita? Naabot na dito sa Pican Sitio ang pagkawagtang sa mga panty sa mga babae, nay. Aw, babae raman yun ang magpanty. Asa ko kakitaglaking magpanty. Iluso po baya ni mo. Bagdukan ti karon. Awaron, gara ka. Bitaw ba? Grabe sa na ng tawkawatan na eh. Basta mang panty sa tiguang, apel pa magkawat. Ha? Ako gipasabutin mo na ana bagdok. Dili na yun eh. Lamday! Sekarang ko ng bag-ong nimo. Nakabudlat ka lang. Suko man. Hilom na. Ikaw no, imo ginang sungugos nanay, uy. Medjar mo ko agad. Suko na eh. Bawa ka ng tiguang na lura na kayo na tanan. Suko na medjar ka na. Ay nalang gani, ay naunsa man kangan yung pamanang tubayan nga tiguang naman na. Mabaw ka na botin. Suko na yun. Sa kumidyan. O sige. Sige, libakag ko niyo maayo ha. Gay, panglibakid mo na ako. Uy, buol ka dito. Recorded by X Thunder Gaming. Nabaniog sa among lugar nga doon ay kawatan o panty mao nga pagkagabi ana. Wa ko matugo sa iyo kay nagbantay-bantay ko ba. Unya may namatikdan ko anang gabi una. Gabi na. Murag mo gito lihok sa mga kawatan. Maniit ko. Kung kinsa mga nitawhan na ni. Murag ko nitaw nga. Nikat-kat sa paril sa muslingan. Kawatan yun nitawhan na. Sumbon ako. Oops. Hinay ako ha. Murag tinira mo dito. Ha? Kato siya diya. Ako nakita nga may kat-kat siya ining kural sa among silingan. Yun na. Murag na itaw. Nakakit. Punidan ako. Uy, na ha. Nanguhit na sungay na hinay hinay sa among silingan. Murag ano kita eh. Karong kalagyan. Ang kanahan. Murag yabag. Murag minanugit og bumas bayabas. Pero mahinay, hay mo yung gikuhit. Kuha gud. Ano naman ka? Karong kalagyan. At nga na ko nasgawasin koral. May pingo na siya din sa among koral. At nga na ko. Mga bago pa ning gigamit. Kamot. Kamot pa yun ani. Mubian ako din. Mugawas ako ning kuran. Mga bago pa ning gawas. Asa ka? Karon, nasakpan na ka. Ikaw din mo inungawat og mga panty, ha? Nagtap-tap ka sa unaw? Nagtuo kag di ka na kumailhan? Ha? Wa ko mga panty oy. Wa pa galing kumuta na kung siyang gikawat. Misulti ka na buwan ka. Klaro ka ikaw di tigkawat sa mga panty din, ha? Pataka man ka. Usap din, kanina, oh. Kaklaro ani, kanina, kaklaro ani. Ay, nawa, kaklaro ani. Yak na. Buwang eh, bisibat. Hoy, balik ka ni. Balik din. Hoy. Ay, kinsa na? Ay! Kawatan! Kawatan! Miss, imo yung panty, miss? Ako na panty. Ay! Tabang! Kawatan! Kawatan! Dili ko kawat ani, eh. Tabang na kawatan! Dili ko minagkawat ani, miss. Dili taon ako, eh. Asa kawatan! Asa ang kawatan! Day. Bagdok, ikaw? Ikaw may tigkawat sa mga panty dito sa tong lugar, ha? Ako naman yung pasangin na ng kalaki, ha? Kakito na niyo, eh. May ako problema ron. Imbes ako ang nakasakop sa kawatan, ako naman yung pasangin na eh. Kaya ang kawatan, nakasibat man dayon. Unya ako man yung timingan na nagunit sa panting ang gikawat at kawatan. Di yun sila matuo, nga dili ako ang nagkawat. Ingon mahasta ko ang asawa. So, na ako eh. So, may kong buhato na ni. Karon, gimistigar ko sa mga polis.
Pero kung saan man din ako, nga nakasipat man ang kawatan. Murag ako di mapuliswan eh. Suko, may asawa na ko. Murag sinauwaw ba? Saan man din ako? Palihog kong bagitang ko ninyo. Kung saan man kong kamatasaltihan, bagdok. Celebrity could take beauty soap. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karong adlaw, mura Goliath. si Douglas, kita ti bangan to. Douglas? Bagdok. Bagdok. Oh, si Ate Pres. Bagdok di ay. Bagdok. Ang problema Sa problema, bagdok Ate Pres bagdok. kay Kuwaragot, simple kayo. Mga waang mga panty sila Panty. singan ba niya. Hurot ang panty, eh. Oh, hurot og kawat Ate Pres. Lain Oh, mo day di ay. ating kawat. Nya nasagbang bagdok. Hoy, ikaw ting kawat ang panty. Tanawa, giyan ba? Tanawa, og panty mo na akong kawat. Ikuha ang bagdok. Pagkuha ang bagdok, sa klaro ni panty. Dagan man kuan. Ang kawat. Oh, nya ni gawas ang tagiya to batanon nga daga. Oh, siya na pasangin lang. Siya sing ilan Ate Pres. Namo na. Mao na ya, nga dum hilabot sa gadok ay lagi na manguha dag panty kay natural ra sa Ang mga nanay bitaw. bitana ng ilang panty dok ay ayag mahilabot. Bitaw. Sa Inuod. auto panty niya sa kabatan. Ay iyang Di seleksyon niya, yang seleksyon ba Seleksyon. ganan? Ganahan siya seleksyon ng panty. Imagine Ate Pres. Ano man na Yes, si sana. Muton. Oh, si Moto Yang isa imagine. sapong-sapong niya siyang naong. Oh, sabog na. Luluya, no? Pulbida. Sapong lagi. Kay itabam, unsa yung basa na to diya sa partis panty? Eh, Oh, naay basa diya? unsay tawag ana? Ang kanang may labtanon nga mga kamotlan nga dili kagulyat nga dili kapugong at sa kleptomaniac. Cryptopyrosis. Oo. Pero kani Sungad ya pero kani mga panty mo iyahang banguhaon ra pud. Usa kani sing tawanan no nga Manyak na bam. manguhit mga panty. Inana, manyakis na. Yan ang simot-simuton. Oh. Imagino niya. Palina niya kada gabi. Palina tawag. Kalina, pasmo. Kalina. Ah. Ah. Inana os Pedro Ate Pres. Kalina. Ano ba ito panty, Pedro? Iya sa palinaan. Ipalina kay gimingaw Ay, siya sa sawa. butana ko, si Guliat, kunya si Pedro, si Pedro Biudo naman, si Guliat, dili pa man. Ah. Butana ko Ano ninyo yun? ka Ano? Dili, uy. Ha? Sigulat. Be. Dili. Si Guliat, dili pa, pero si Pedro Biudo na. Padool mo Pedro, kana ko ipangutana. Kay Kamu mga laki ba? Kamu mga laki ba? Asa may kanang excited kay mo mutanaw kanang babae nga nagsulub og swimsuit nga naligo o kanang babae nga nagpatadyo nga naligo Masin. Ah. Wala ako ipangutano na ba matay masindot gyud nga kanang Katungon na panty. katong dalagang Pilipina gyud tan-ahon bam, di ba? Ni Kanang Ate mag, Pres. kanang bang mag-duster nga ni Oo, Tis. nindot kayo mo na Oo. nindot pero kanang maghubo-hubo sa Wala TikTok lami, sa no? kuwan na. Wala Kanang lami. mag-short-short nga magsayo-sayo wa na gilami. Ano, no? Oh, ano triling magpanty magkuan nya kanapang napagali uban diya ipakita pagili lahat. Sayo-sayo ipakita galit. Wa Yung gilami. marag-lagom ra. Paglagot ta. O kanang mangihi. Kanang mangihi diya nga magpakita. Ako mo chat mo kuan Ate Pres. Unsay kasulti sa imong anak nimo? Bitaw? Mm. Katong na viral nga babae nga nanluwa sa kalawatan. Oh, Sa ka. sa kalawatan. Kanang Holy water. Sa Oh, kuan sa holy water? kanang bugyaganan. Oh. Mm. Anak yun ay ang content doon nga mangihi siya. Mangihi, oh. Wala kayo. Kunya di na nabawa Ate Pres. Sige Ba- naman nagbalik-balik. Sige, Bakit bat- anak nga inig mga edad sa imong anak mo? Correct. Ano? Oh, batanon para ba? Kudak Ano ka na nga napili niya? Nga Ako content. sa kay bayot sa Guliat no. Kung sa'yo sa grahan Bayot ko, ka? kanang mag-brave o kanang matsunod serve? Ganahan ko sa kanang laki na palitan ng ligo dagat. Ganahan ko atong nagkuha lang kanang nagpantalon lang kaysa nag-swimming trunk. Oo, Laklaro kayo. Tinod eh. Pantalon. Pareho ko sa inyong gaingon nga murag wala na excite. Wa na oy. Wa na Ay, tinod. Pedro. Yudong yugan. Biyodong ka, oh. Lahi mo sa mga mga biyodo. Basta na Kasi ko sa imo makita diha basta mungilit lang wala pinungdan nila mo. Eh pati naman iba basta bantang na kayo mga Mau Pinay. ba? Wala Eh, may tao. kanang nagpahipi. Oh. Kay mo tan lagi mi kadugay nang wakatita. Ay, taon, kaluoy. Kang kagna maglapay. Lapay laban na si mo na labi pa na diha kay. Kaluoy ni mo, Pedro. Ingana din na mabiyodo. Oo, ano biyodo. Okay, ang ato ang sinder si Bagdok, Oh, sila Bagdok. kuno mo i-investigar sa pulis kasi siya may napasanginlan. Isulti lang yung tinuod, Bagdok. Bitaw. Nay. Kung ari man kadiri sa Panultihon 5 versikulo 21 kay nagkita sa Ginoo ang tanan mong binuhatan nagtan-aw sa bisan asa ka. So ang akong buto sa butan niya akong gibasa is ayaw pagpakawa sa paglaom pangatarungan gyud. Turungan. Oh. Kay kung kani Panultihon no Old Testament muling gyapon ka sa Old Testament diri sa Genesis 1:31. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kay siya. So ang iyang gibuhat maayo wa ka makasupak
sa mga binuhatan kay imong gibuhat, igor man ka nagluwas og nitabang unta nga maluwas ang mga butang nga gikawat sa kawatan. Galing lang kay pagdagan sa kawatan, ikaw may nagulat sa panty. Muro tingali anang ko ang gulat, pero sila kana bitaw na ay palitang gidungga. Nya ikaw mo adto mo tabang ka, mugulit ka sa kutsilyo. Imong kaon ang kutsilyo baron. Sino Ikaw bitaw? di makuan. Ikaw Mao di gina, masuspitan emingan ba? Siya gyud mapasangilan natin, Pres. Pero anang naay mabangga nga motor ni naligsan niya, dili pa ugkat ang sakit bisag pinal pa unta, dili ta pahikapon nga naman ikay mapasingin lang. Dili pahikap. Siya may act in the court. Aw mo na natin, Pres. Kot on niya. Kanang Siyang kamot ko, siyang touchscreen. Sigan? Touchscreen, ganun mo Mao ba? Sa Bahan ato ko pa, ng sa ato touchscreen. pa takadto, pwede iyahang gibuyag ang kawatan. Walang taniya guniti ang katong item, katong panty. Pero okay, may pasangilan gapon na amgot siya. Na bitaw Nya siya. og na ang panty bisag ba niya guniti nya naa siya kuan gapon siya. Ani na lang. Giyaw sa Mga tarungan jud ka diha bagdok. Nya pananglitan og mo insist jud ang tag-iya hasta ang kapulisan. Pwede magmoingon nga unsa man mag-lie detector ta koy bayad og kamo para malimpyo jud ko. Wala ako. Pero di na kuan ba mo kay iyang asawa mo kuan ba yun mo barog mo yun nga wag tangan mo sa galimig panty dire. Ay di na lang ikiha oy. di, Ang oy. itong nangawat duklo na lang Duklo doon. to. O, Ang bakit panto kita ng duklo? panty nga iyang gikuha pasok sa iyang Wa ilong. man masakpi. Wa man Wala masakpi. yaw, wa man masakpi no. Ipasulo na niya tanan ang panty ikaw Oh, at iyang Pres. gikuha total panty ra man na. Sakar uban. Pero Pedro, birahan na to Pedro. Oo. Oy, dong bagdok, kailan ka nagtaas adong bagdok, wala mo tayo man dong bagdok. Kaya para may usa irito dong bagdok. Ani Goliath, ani na lang lan. Unsa tong gingon niyo? Ug naaga na imong kawat na nahitabon sa dia, dili gid pahikap. Dili. Sakto tong ako. Ano ba? Ako lang gihuyop. Wala ko na kating naman. Kula ko, impossible. Tihot. RMN